Pangaisuon, kung nakahinumdom pa mo, kining ibanghilyo karong adlaw, mauni ang ibanghilyo ni adtong miaging Domingo. Pasabot dili gahapon kun dili miagi pa. Og sa maong ibanghilyo gi-emphasize ang kahimtang sa usa ka babayi o usa ka amahan. Dili nato hisgutan ang duha ka mga binuhat, magpili lang ta og usa aron maoy giya sa ato ang panaw sa pagtuo niining semanaha. Pilion nato ang babayi. Matod pa sa maong istorya, kining babayhana dunay sakit ug ang iyang sakit taod-taod na. Kung tagaan nato og sakto nga panahon, niabot og 12 ka tuig. So dili man gani lalim nga masakita og usa ka semana, usa ka buwan or usa ka tuig. Samot na kung mulangat ang imuhang sakit ni anang gidugayuna. Ug matod pa sa maong ibanghilista, na diin-diin na lang siya pagpangita og remedy pinaagi sa pagduol sa nagalain-laing mga doktor ginamit ang iyahang salapi. Pero wala gyud siya'y nakuha nga kaayuhan gikan sa mga doktor o gikan sa iyang bahandi nga iyang gigasto aron lang unta makaangkon og kayuhan. Niabot na sa kalisod ang iyang kahimtang o wala na say laing nahuna-hunaan. Gawas kang Hesus. Diin nakabalita siya nga si Hesus makaayo og mga masakiton. Nan karon kay nakadungog man siya nga si Hesus mulabay ni adtong dapita, mauto nga ang anaa siyang hunahuna, kun makahikap lang ko sa silsid sa iyang bisti, mamaayo gayud ako. Ang ihagyod nga huna-huna, hikap lang, unya mamaayo na siya. Dinhing dapita, sa Ebanghelyo masabtan nato kung unsa gayud ang angay nga ipabuhat sa Ginoo alang kanatong tanan. Diba? Kung ma-inspire ta sa usa ka tawo, moingon man gyud ta, na-touch kaayo ko sa imong gibuhat. Or kung makadungog mo og nindot kaayo nga diskurso diha sa publiko, moingon man mo, na-touch kaayo ko sa imong mga pulong. Or kung adto ka sa laing lugar, unya gusto ka nga ang inyong communication magpabilin nga kanunay, moingon pod ka, keep in touch nako ha. So pasabot padayon ang inyong line of communication bisan pa man sa distansya sa lugar. Sa ato pa, kining babayhana, gusto siya nga makatagamtam sa gahom ni Kristo pinaagi sa paghikap lamang sa iyang bisti. Ug wala siya masayop kay nganuman ang hikap ni Kristo magdala og kaayuhan. Ang hikap ni Kristo magdala og kalinaw. Ang hikap ni Kristo magdala og pasaylo. Mao man na ang giingon ni Kristo sa dihang nakita niya ang babae siyang luyo, anak, ayaw kahadlok. Nahadlok siya. But the assurance of Jesus, do not be afraid. Unya ikaduha, giingnan siya ni Jesus, gipasaylo na ang imong sala. Ug ang ikatulo, naayo na ang imong sakit. Sa ato pa, to be keep in touch always in Jesus brings us healing, forgiveness, and peace in our life. Muna nga importante kayo nga matagkaron og unya, keep in touch gyud ta sa atong Ginoo through prayer
kay ang pag-ampo makadala og grasya nga mao ang kaayuhan, kalinaw sa atong hunahuna og pamilya o kinabuhi, ug magdala usab kanato og pasaylo. Ikaduha, ang maong babay dunay pagsalig, trust that Jesus is the only one who can heal her sickness. Nadiin-diin na lang siya pag-adto og mga doktor, gigamit niya ang iyang bahandi, pero ang iyang pagsalig sa mga doktor, sa iyang pagsalig sa iyang bahandi, wala makahatag og kaayuhan sa iyang sakit. Nga alang kaniya to trust in person is good, but it cannot give us total healing. To trust in money or material is good, but money cannot heal us. Only Jesus can give us complete healing by forgiving our sins and heal our sickness and woundedness in life. Trust in Jesus. Ikatulo, giingnan ang babay ni Jesus, wala ingnan ni Jesus babay, kundi ang tawag ni Jesus, anak. For the people nga dito sa palibot ni Jesus, babay ang iyang tawag. O sa iyang mga apostolis, babay pod ang iyang tawag. Pero ang tawag ni Jesus is anak. There is transformation of this woman. Nga ang iyang pasabot, usag-usag ka na to, ang atong gipangandoy nga transformation can only happen through and by Jesus. Kita makasasala. Kining atong pagka makasasala, dili nimo undang, dili nimo hunong, o dili pud ta mausab. Pero ang kausaban, maangkon lamang nato pinaagi kang Hesus. So, ang pasabot niya sa usag-usag ka nato og maigiya nato nining simanaha, mao, keep in touch always with Jesus. Trust Him, and you will achieve your complete transformation in your own life. Manindog palihog.